Gitakdang sugda na sa kadagkuan sa Cebu City Government ang investigasyon kalabot sa alegasyon sa pagpangawat og gasolina ug di otorisadong pagkuha sa sweldos sa mga empleyado nga gitugyan sa fire engine crew ubos sa buhatan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office o CCDRRMO. Gipahibaw ni Cebu City Councilor June Pastor Alcover nga nakadawat og siyam ka mga sumbong kalabot sa maong pasangil sa pagpangawat ang iyang buhatan. Ngun ani kas akong nakit-an ka problema karon din ha. Kaya dako kinig budget ang ato ang CCDRMO. Pero kumaon na lang nga sige day pangawat din na sa gasolina sa ato ang diya sa ilang opisina. So may metabo niya kung gikinahanglan pag-ayo kinini ang mga sakyanan. Usa sa mga sumbong nga nadawat ni Alcover gidirekta batok sa pangu sa CCDRRMO nga si Harold Alcutin. Ang mga sumbong sa mga saksi na masangil nga nakakita sila sa live-in partner ni Alcutin ug usa ka QRT personnel nga nangawat og gasolina gikan sa stockroom aron itubil sa sakyanan ni Alcutin. Then napay seryoso kining giingon nga sa live-in partner nga sigihang gitagaan kuno ha og gasolina. So muna ako ang ipa-investigar. Apan ang maong pamasangil hingpit nga gihimakak ni Alcutin. Sedan daw, sir. Oo. Wala ko yung personal na skin ako. Wala ko yung register na skin ako. Sir, bukas rata sa ipahigayon nga investigation. Yes, ma'am. Bukas yung tayo, ma'am. Human sa pagtumaw sa maong pamasangil batok sa pipila ka mga opisyal ug empleyado sa CCDRRMO, gimanduan na karon ni Cebu City Acting Mayor Garcia ang HR ug ang City Legal Department sa pagpahigayon og investigasyon. Dugang sugo sa mayor sa maong mga buhatan, mao ang pagkolekta og mga pamahayag sa mga misumbong. Ug samtang nagpadayon ang investigasyon, aron kalikayan ang susamang mga hitabo, gipirmahan usab ni Garcia karong adlaw ang memorandum sa pagsuspenso sa tanang fuel allocation sa tanang government vehicles sa Dakbayan gawas sa mga emergency vehicles. Kini si Shira Maygodin, PITcom intern, alang sa My TV Cebu.